The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 18:21, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Ephesians 4:29, 31-32, let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, just as God in Christ forgave you. Proverbs 16:24, pleasant words are like a honeycomb, sweetness to the soul and health to the bones. Proverbs 13:3, he who guards his mouth preserves his life, but he who opens wide his lips shall have destruction. Proverbs 24:28, do not be a witness against your neighbor without cause, for would you deceive with your lips? Titus 3:9, avoid foolish disputes, genealogies, contentions, and strivings about the law, for they are unprofitable and useless. Matthew 12:36, but I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment. Before we start our Bible study, nining adlaw kinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga tulumanon. In fact, it is our SOP, Standard Operating Procedure, nga gikinahanglan ng paglimpyo sa tagsanato kakalag sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Samara ka na sa pagtangka sa lamisa ron mukaon, gikinahanglan ng imong pagpanghunaw sa imong kamot. Well, this is just an analogy that we have to get rid of the sins that we have committed today. Karong adlaw, sa labas sa una-una, sa labas sa dila, sa labas sa buhat, kini, kung dili na ito isugid, nga ito sa tubangan sa Diyos gawahan, kini, mahimo lamang babag, makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, let us now use the principle of 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, human mo buhat ka na, andam no sabi ka. Apanalang kanimo higala, ako kalang tawgog higala, ready ka pa man magtutuo. If you want to become a believer in Christ and become a Christian and get saved, then ang imong buhaton mo lamang paggamit niya ng imong kabubuton, your free will. Inatag ka na sa Diyos. Ipagamit ka na sa Diyos kanimo. Use it in making the most important decision in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again on. Believe on the Lord Jesus Christ,
and you will be saved. Siya lamang ang bugtong manluluwas. Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa karon mag-ampo kita sa ilom, agi o pangandam stong tagsa-tag sa kalag. Let us pray. Amahan namong langit nun, salamat. Ning lain na sa mga adlaw, may mong idugang sa mong kinabuhi. Kinitimaylan nga imong plano, nagalihok pa, o guwa pa mo man ang among kinabuhi din nining kalibutana, busa ang imong kabubuton, ang among tumanon nga magpatubo kami sa among kalag, pinagi sa among ginabuhat na adlaw, pagtuon sa imong balaang pulong, nga mo lamang ang bugtong kalanon sa among kalag. Kay matud mo sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa mga pulong nimo nga magagula sa imong baba. Busa uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, nga nagampo kami nga imo kaming pasabton, patinawan, dugang, nining imong kamaturan. Salamat nining among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining among gipahimoslan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, sa atong mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab kaninyong tanan. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan the Doctrine of Divine Mercy. Actually, kining atong paghisgot nining Divine Mercy, nagalakip na kini sa Diyos nun nga pagpasaylo. In fact, the main title gyud nining atong tunanan mao ang The Doctrine of Divine Pardon. Pardon, ang pagpasaylo. O appeal na niya na ang mercy, of course. That's part sa kinaiya sa Dios. So, mao ka na atong tuki kini na diin man kita muhunong kagahapon. Well, atong gisgutan kagahapon ang kaminungdanon sa rebound technique nga 1 John 1:9 nga sagad natong ginabuhat sa dili pa kita magasugod gyud sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, diha ta muhunong kagahapon, sir. Ato ipadayon kini kining maong hilisgutan, okay? So if you are ready, ato kining ipadayon. Now, sa diha nga makasala kita, ginamit ang atong kabubuton. Of course, mogamit mo kita sa kabubuton kung mubuhat ang sala, no? Kay either imong isalikway, imong pugnan, imong kaugalingon, o magpakasala. So, gigamit na atong kabubuton. So, sa diha nga mogamit sa atong kabubuton sa pag-ingon nga mubuhat ko nining maong sala, then diha atong gipalong, we switch off ang Espiritu Santo. Sabta gina, ha? Nakaras pulong sa Dios. Apan sa diha nga atong isugid ang maong sala, okay? We rebound. Magapadayon na usab ang pagkapuno kanato sa Espiritu. So ang atong kabubuton mo imuhimos pagpili. Gusto? Nakita ni mo sa kaminungdanon yun sa atong kabubuton. Karon mismong nagapaminaw ka nining atong pagtuon nini. You are either napunan ka sa Espiritu Santo o ubos ka sa pagdumala sa imong kinayang makasasala. Nagitawag taog karnal ka. Why ana asto nga? It's either or.
Either carnal ka o spiritual. Sabta gina. Ang pagka-spiritual, termino kini nga mahulagway ta sa usa ka magtutuo nga napun-an sa Espiritu Santo. Ano gitawag siya spiritual? Samtang ang termino nga carnal, alang kinis paghulagway sa usa ka magtutuo nga nahigawas sa pakigambitay sa Diyos, out of fellowship, o ubos siya sa pagdumala sa iyang kinayang makasasala, o nagapaong siya. He is kanang iyang gipaong. Ang Espiritu Santo pinagi sa iyang pagmuhat og personal nga sala. O by the way, ang pagpuno sa Espiritu Santo kanato, dili lamang nga aron kita makabaton og pagkiumbitay sa Dios, kundili aron kita makahimo og epektibo nga pagampo og pagkat-on sa pulong sa Dios. Ako kanang ginaingnan nga kini mo kini ang hiyawi ngadto sa imong espirituanong kinabuhi. Wa gani kapuslanan ang atong mga mayong binuhatan kung naatas pagkakarnal. Wala. Kay gawas man ta sa atong pagkikabitay sa Dios. We are out of fellowship sa dihang mubuhat kita kanila. Now, karon atong isgutan kining bahin sa paagi unsaon tas paglahutay sa atong pagbuylo. Our spiritual momentum. O kanay in English. Now, diha sa Lucas, Kapitulo 11, versikulo 28, nagsulti ang atong Ginoong Jesucristo kanato niini. Bulahan sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagatuman niini. Now, ang pulong nga bulahan o blessed sa in English, nining maong teksto, is actually ang Grigong pulong nga Makarios. Kuno baron ta kini, kining Makarios, it actually nagkahulugan og malipayon o kalipay. Now, gipaklaro yung maayo sa ato Ginoo nga ang matuod nga kalipay sa kinabuhi nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios o sa pagtuman niini. Ingon man usab, ang tanan nga espirituhanong pagbuylo o spiritual momentum nagalangkob sa duha ka butang nga mao kini, ang pagpamati o ang pagtuman sa pulong sa Dios. Hearing and unsa, following. Pagtuman. Ikaw ako dili makatubo spiritually ni makasunod sa pagkamaawaton sa kinabuhi ni Kristo kung wa kita'y pagpaminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios o paggamit sa unsay atong napamati. Ang pulong sa Dios, paminaw. Ang pulong sa Dios, tataw nga nagahatag og emphasia bahin niinis pag-ingon og busa. Ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Ug mao nga kun magsigi kag pamati, musamot ang imong kahigayunan sa pagtubo. Kana kung namati kas husto ug tukmang tao, there must be the right person who taught you. Hinumdong ka pa ba sa slogan ng atong ministry? Natay slogan. Operation SLBA. S, study. L, learn. B, believe. A, apply. So, ang S, pagtuon, tuni. Ang L, katuni. Ang B, tuuhi. O ang A, gamita. So, mo na sabi ni Saya, tuni, katuni, tuuhi, gamita. O niya, kana,
magamit lamang nimo ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi sa diha nga na metabolize. Now, you're familiar with the word kanang nga gigaling sa Binisaya. Ako nang Binisaya gigaling kining pag-metabolize sa pulong sa maramugod na atong gitandi sa atong pagkaon. Unsa atong gikaon, luto ba na bay sa gaulan ba nagsabaw, doon ay karne, doon ay mga utanon, ug sana diha niya sagol inigton na nimo diha sa imong imong tutunlan, ito na nimo at tumahog na kana sa imong istomago niya, mo kalat na kana sa imong nagkalanlaing silda sa imong lawas, gahatag na nimo kusog mo na metabolism. Okay, so kung gigamit ang pulong Binisaya nga gigaling, ug kanang buhata dili atong buhat, iya sa Dios. Dios Espiritu Santo mo metabolize. Og iya lamang ma-metabolize ang pulong sa Dios nga naa na diha kanimo sa dihang imong tuuhan. That's the key. Mo kana Yahweh. Kay kung di mo tuuhan, bisan og nakakaton ka na niya, na memorize na gyud tingali nimo, panwa nimo tuuhi, then way kapuslanan. Dili maka-metabolize ang Espiritu Santo. Kasabot ka? So mao kana. Mao ni paagi sa pagkabot sa atong tumong believer's common goal, which is spiritual maturity. Ug niining paagiha ang Dios mahimaya. Ibaw ka ba niya na? Ug busa kung buot yun natong mahimaya ang Dios, kinahanglan gyud nato ang atong pagkat-on ug paggamit sa iyang pulong nganhi sa atong kinabuhi. Sabta gina. Hinumduman gyud nato ang mga passages nga atong nabasa bahin sa pangutana, karon nga luwas nako. Unsa may sunod kong buhaton? What am I going to do after I get saved? Tubag, 2 Pedro 3:18. Kanunay na to ning balik-balik kang tudi na gyud nimo makalimtan. Padayon hinoon kamo sa pagtubo diha sa grasya o kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo, kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kangturan. Amen. Mo kana 2 Pedro 3:18. Sa in English pagod, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Diha usab sa 2 Timoteo 2:15 nagaingon sa Binisaya, paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamaturan. Now, paminaw ra gud niini, anay atong tutukan ang pagbuhat sa hustong butang sa hustong paagi. Okay? Doing the right thing in a right way. Now, bahin ini nga atong ilisgutan karon. Buot kung mapamilyar kas pulong nga atong paggagamiton niyang pulong nga protocol. We have been familiar with this already, I hope. Pulong nga protocol. Na common ra ba ni karong panahon na nining pandemya, nigamit na kini og unsa kanang protocol, sa health protocol nga imong sundon. Okay. Ang buot nga ipasabot nining pulong nga protocol mao paminaw ang pagsunod og protocol pinaagis pagbuhat sa usa ka hustong butang in a right way. Okay? Kaya ang pagbuhat sa hustong butang ngadto sayop nga paagi, sayop gyud. Basta kasabot ka ba niya na? Ang balikon, ang pagbuhat sa hustong butang ngadto sa
sayop nga paagi, sayop gyud. Pananglit ang pagampo. Kanon na yung husto ang pagampo. Basta balik-balik naman tayo ni husto. Okay. Hinoon, magampo ka sa sayop nga paagi. Kung buhato nimo ka na nga nahigawas ka sa pagkikambitay sa Dios, when you are out of fellowship, natural. Sayop ang imong pagampo. Now, unsay gisulti sa Salmo, Kapitulo 66, versikulo 18. Psalm 66:18. Kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Dili magyud sayo ang pagampo. Okay? Apan, kung ang pagampo iampo sa sayop nga paagi, dili gini pagadunggon. Tural. Hinumdumi nga ang usa ka Kristohanon nga nahigawa sa pagkikambitay out of fellowship kay naa may sala sa iyang kinabuhi nga wa niya isugid. Kini siyang magtutuuha. Makahimo pas pagbuhat sa hustong mga butang. You can even do good things. O kung tanaw nimo siya, muraganig labihas pagkabalaan samtang nagabuhat siya singon. Ang usa ka hustong butang nga gibuhat sa sayop nga paagi, sayop gyud kana. Mao kini ang gitawag og tawhanong maayo, human good. Now, mo parking ko tagamay niini kung bahin na niini. Tawhanong maayo, human good. Unsa may definition to niini? Na atong labaso na pod. Kaya ito naman ang gisgutan. What is human good? The definition of human good is this. Listen. Anything and everything a believer does outside of the plan of God is human good. Na, ito man siya gawas. O man siya sud sa plano sa Diyos. So pagbuhat nimo niya ng mayong buhat, kanang mayong buhat, nahugra gyud na og tawhanon. Human good. Nga tandi ka na sa Korinto nga kahoy, kugon, dagami. 2 liter na, di ba mo sila og? They are combustible. O mo na sa panahon sa kanang judgment seat of Christ, human gyud sa rapture, mo naman ka na musunod niya na mo evaluation time. Bima seat. Dili man gyud na kay judgment, dili man na kay paghukom, kundi evaluation time. Evaluaton, inan lang nato sa agol na nagbinisay in English. Evaluaton na ang atong mga binuhatan din sa kalibutan. Kanang mga binuhatan na binuhat nga maayo nahugbag tawhanon o nahugbag Diyos nun. Kaya ang definition po sa Diyos nun nga maayo, divine good, mo kini, paminaw. Anything and everything a believer does inside the protocol plan of God is divine good. Sabot? Now, apan, at bang niya ng tawhanong maayo, mao ang itawag og Diyos nung maayo. Basta, mao kani ang atbang. Kay gibuhat man ka na sa hustong paagi. So, sabtagi na. Ang pagkapakyas sa pagkapuno sa Espiritu sa failure to be filled by God the Holy Spirit, bisan pag magbuhat o tanang mga butang nga ginabuhat sa mga Kristiyanon, kini di gyud makadugang bisag gamay ngadtos pagkamayos mga mata sa Dios, di gyud. Now, okay, diha sa 1 Korinto Kapitulo 3, versikulo 11 ngadto sa 15, si Pablo nagtandi sa tawhanong maayo nga gibuhat pinagi sa our own energy ngadto sa moto kung giingon nimo flammable wood, hay and stubble, flammable, masunog, maugdaw unsa may gantihan. You see,
Ang tawhanong mayo, di gyud na makalahutay the test of fire in heaven. Dili. Sa laing bahin, ang Dios nun nga mayo, nga gibuhat, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, kini gipakasama sa kanang pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. It has value. It has durability and meaning na kahulugan ngadto sa Ginoo. Ana diha sa 1 Korinto 3:11 ngadto 15. Basahan nato in English. Okay. For God has already placed Jesus Christ as the one and only foundation, and no other foundation can be laid. Some will use gold or silver or precious stones in building on the foundation. Others will use wood or grass or straw. And the quality of each person's work will be seen when the day of Christ exposes it. Mao ni adlaw ni Ginoong Jesucristo. For on that day, fire will reveal everyone's work. Na, pinagi sa kalayo. The fire will test it and show its real quality. If what was built on the foundation survives the fire, the builder will receive a reward. Na, but if your work is burnt up, masunog, maugdaw, then you will lose it. But you yourself will be saved, as if you had escaped through the fire. Klaro no? Now, dito sa langit, there will be a time sa diha nga si Ginoong Jesucristo dito sa judgment seat of Christ, mohimo siya og eksaminasyon. Will conduct a test ngadtos matag usa ka magtotoo. Di man nina? Iyang itandi, he will compare the time we spend in fellowship with the time we spend out of fellowship. Na, iya kining timbangon. Ang mga mayong binuhatan nga atong na himo, ubos sa pagbuno ka nato sa Espiritu Santo, kini ang mulahutay sa maong pagsubok sa tinagalog pa. Kanang suway. Pinagi sa kalayo, ha? Di ba ni? Ug ang mga butang atong gibuhat, incarnality, ubos kita sa kinaiyang magkasasala nga pagdumala, kini masunog. Ug di kini inunta will not count towards our record, ug dili kini gantihan. Sabot? Now, watay pagduha nga ang Dios nagasangkap kanato sa dayo na nga mga ganti for those who perform divine good o nagasibog sa unahan sa ilang Kristohanong pagkinabuhi, spiritual maturity. Ang pinadaya Kapitulo 2 versikulo 10 nagatudlo kanato, to be faithful until death, and I will give you the crown of life. Mao kana ang pasali sa Dios. Ang mga ganti sa mga magtotoo nga nakakaton ug nagagamit sa pulong sa Dios are tremendous. Why? Because they do the right things in the right way. Basta? For those who do not, the loss is great. Tako yun nilang kapilihan. Yes, tuwa sila sa langit. Tuwa may question na anak, which is fantastic. But, adto sila dito, minus sa ilang mga ganti and have reason to regret. Nagbasol gyud sila, not having finished the course. Wa man sila magkalahutay. So, mao kini ang prinsipyo niini. Ang tanan nimo mga mayong binuhatan will be rejected at the end of time if they are right things done in the wrong way.
na nakasabot ka na unsay pasabot niini. Kay ang ato kong unod makahimo mga relihiyosong mga kalihukan, yes. Bisan ganito mga kanang nangalaglag ng mga tao can go to church and give money. But they are not earning equity with God. Pinagi sa ilang pagbuhat niya na. Well, ang pagsimba sa panahon sa Domingo so as to nod to God, pagyango ngadto sa Dios while failing to live the Christian way of life, kini does not add up to divine God. Dili. Hinumdumi to stay filled with the Holy Spirit moment by moment. Mao kana ang mando sa Dios. Awhag, agda sa Dios. Kanatong mga magtutuo. Kita magpapuno sa Espiritu Santo, gutlo por gutlo. Mao ba kanay hustong binisaya? Moment by moment. Kaya ang pagbuhat ko natong sala, kini mao'y makapa kanang sa ba ng binisaya to grieve, maka murag magbangutan. Sin grieves and quenches the Holy Spirit. Nakapawong, nakasakit. I think that's the right word. Ang sala, makasakit o makapalong sa Espiritu Santo, and thus, bisag unsa pa atong buhaton alang kunuhay sa Dios or in the name of God, samtang natay mga sala nga wala to isugid, kini magpabilin diha sa atong tagsa-tagsa kalag, kini will be trashed. You see, garbage ka na. At the same time, those same deeds nga itong gibuhat ubos sa pagpuno ka nato sa Espiritu Santo, kini pagagantihan for all eternity. Don't be suckered into performing a ritual or deeds that have no value to God. Di man na. Now, ato ni padayon ugma, di nilang una kita kutob. Okay? Atong isgutan ugma bahin ang risk taker or excuse maker. Will you follow Christ's command to follow me? Mao ni atong pag-isgutan ugmang lawa. Magampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan ini nga adlaw. Salamat sa imong tinaw kanamo nga ang pagbuhat ug maayo gikinahanglan nga among gamitan kini sa imong pulong ug nga kami ana sa among pakigamit kanimo. Salamat o Dios nining among pagpahimulos nining imong grasya, ang pagtuon sa imong pulong ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry pinagi sa YouTube. Uban ni kami sa among pagbubuwag ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among espirituhanong pagbuylo. Hangtod makabot gyud namo ang among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong where there is capacity for life. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.